nagsaulog ani, daghan nato mga kaigsuunan, labi na gud ang laing tuluuhan muingon, kanang Santo Niño gihimuhimo ra sa Katoliko o dili mabasa sa Biblia. Tinuod dili. Dili. Ang Santo Niño nga pinulungan ato kini mabasa diha sa lingwahe nga Espanyol nga Biblia. Dili mabasa ang Santo Niño sa Tagalog. Sanglit man, chapter 1 of St. Luke, verse 35. Espanyol rabani. El Espíritu Santo vendrá sobre te, en poder del Altísimo, de cobrera con sombra, así que al Santo Niño que va a nacer, la Marian de Jesus. Naglisod gayud ako. Pero kini nga konstekto, nagpamatuod gayud, ngang tanan nga gibuhat sa pag-abot sa sinugdanan, ang tanan kalihukan o mga liturhiya nga gibuhat sa atong tiluuhan, makita kanato diha sa Biblia. Og diha kini nga Santo Niño, nagpabilin nga imahe o nagpabilin ang balaang Jesus diya sa nasod Pilipinas. O gibalik kita ngadto sa kitinud-an nga identity, ang tinuod nato nga identity sa pagsimba sa Ginoo. Kay kung wala niabot ang mga misyonaryong kaparian, tingali ang atong gisimba mga anito o anita. Kung wala niabot ang mga misyonaryong kaparian, ambot lang kaha kung mubutho kini nga maglaing-laing tuluuhan, kay dala ang mga misyonaryo ang Biblia. Sanglit man ang atong pagpasalamat sa Dios, kay diha nakita kanato ang tinuod sa pagsimba sa Ginoo. O ang atong siyahan nga pagbasa nagingon, ang katawan kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakog kahayag, ug nagpuyo sa maging-og nga dapit gisidlakan sa kahayag. Mao gani sa kada pagdebosyon, sa kada pagsaulog sa kapiestahan ni Señor Santo Niño, daghan kitag mga petisyon o mga pangamuyo ngadto sa Dios nga dili maihap, daghan nga mga milagro, mga kaayuhan nga gisulti sa maglaing-laing katawhan nga mobisita gayud mismo ngadto sa Cebu. Og diha kini sa pagpakita ang mga milagro nga hitabo, nagpamatuod gayud nga ang imahe ni Señor Santo Niño mao kini ang hari nga ang atong hari nga si Jesus. Og diya sa atong siyahan nga pagbasa, makabati kita kung usa nga klase ang atong Ginoo. Maalamon na magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, og prinsipe sa pakigdain. Kini pa lang na mga pulong ni Propeta Isaías, gipanagna na gayod nga ang batang Hesus maoy maghari sa kalibutan, dili lang sa kalibutan, kundi diya sa atong kinabuhi, kumusa na mga Kristiyano. Sa atong pagdebosyon, higita mismo, daghan kitag mga halad sa Dios. O gusahay mo ingon ra ba kita, o mubargin kita ngadto sa Ginoo. Ginoo, kung imo kining gihatag kanako, mausab o magbag-o ko sa akong kinabuhi. O diya kini, bisag usahay matuman o gituman ng Ginoo ang ato mga pag-ampo, higita usahay mo balik lagi hapon sa mga kaniadto nato nga kinabuhi. Ang Dios
kanunay lang gihapon nagpabilin sa iyang saad. Kung kita mismo makailalang sa atong identity, atong bayaan ang atong mga kaniadto nga kasaypanan, ang dili nato pagkamasinugtanon, o ang atong mga immoral nga kinabuhi nga gibuhat kaniadto, ang atong pagtuo ngadto sa Dios maoy makapabalik sa tinuod kanato nga identity nga pagkahimo nga anak sa Ginoo. Sanglit man hinaut-unta sa kada nga matuman ang ato mga pag-ampo, naauntay kausaban o transformation dili lamang sa pisikal o external o panglawas nun, kundi diya mismo sa sulod sa kasing-kasing kumo nga nag-alagad na nagigugma sa Dios. Sanglit man, kung kita mismo na ay kabag-uhan sa atong kinabuhi, sama sa gisulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso, nagingon siyang, magpasalamat kita sa Dios o Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasas sa langit, sa diya sa atong pakig-usa kang Kristo. Sa wala pabuhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios, aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita o mawalay sa sala sa iyang atubangan. Ang imahe ni Senyor Santo Niño, nagpahinumdom kanato nga balik kita, bisag sa luyo sa atong kamaluya, baliki o hinumdumi ang kinabuhi kanimo nga masinugtanon kaniadto. Ang Senyor Santo Niño nagtudlo kanato nga kinahanglan mahimo kitag dili mahimog childish, kundi to become childlike. Ang kinabuhi kanatong tanan nakadepende sa Ginoo, og siya lang mismo ang magiya o maghatag kanato mga alamon o wisdom na kinahanglan kanato matun-an unsaon nato pagpuyo kumuusa na mga Kristiyano. Sanglit man nagingon, "Oh Father, kinahanglan di ay mo balik kami sa pagkabata aron may uli kami ngadto sa kaayuhan." Dili. Kinahanglan atong balikon ang kaniadto kanato nga batasan nga sama nga mga bata pa kita. Dili bata-bata, kundi bata sa tubangan sa Dios nga naginumdum sa mga pamaagi nga kaniadto nga gitudlo sa atong mga ginikanan. Mao gani makaingon kita gayud, kung wala gani kita maminaw sa atong ginikanan, usahay makahinumdum kita, kung naminaw lang ko, kung nisugot lang ko, dili ing ani unta ang akong kinabuhi. Sanglit man, ang challenge kanato mga kaigsuunan, dili lang sa pagkabata, kundi sa mga ginikanan, nga inyong itudlo ang pagtuo sa Dios, ang kahadlok sa Dios, ang paghigugma sa Dios. Kung kini na ilang matun-an sa ilang pagdako, I do believe ang ilang pagrespeto, ang ilang pagtagad sa iyang isig katawo, iyang matuman ug makaingon gayud ka, nahimo nimo ang imong obligasyon kumuusa nga ginikanan, kumuusa nga metuo sa atong Ginoong Hesukristo. Sanglin man ang kaangayan kanato nga buhaton, ihalad kanato kanunay ang atong mga anak ngadto sa Dios. Mapinasalamaton kita sa Dios kay gitagaan kitag responsibilidad kumuusa nga mga ginikanan o kini usa nga regalo
nga gihatag kaniya nga kinahanglan kanatog ampingan. Sa diya kanato pagpabunyag sa atong mga anak, dili lang kita maghalad sa Dios, kundi kita mismo gihapon magtuman sa pagtudlo bahin sa mga balaod sa Dios, bahin sa pagsimba, bahin sa mga hiyas sa kinabuhi nga kinahanglan puy-an kumo nga sumusunod sa atong Ginoo. Sanglit man ang atong kaangayan buhaton, ang kinabuhi ni Jesucristo ningon diya sa atong ebanghelyo, mipauli si Jesus sa Nazaret, uban kanila, unag masinugtanon siya kanila. Kining tanan, gitipigan sa iyang inahan, sulod sa iyang kasing-kasing. Asa nato makita ang mga kayuhan nga atong natun-an nga balaan, atong tan-awon ang atong kasing-kasing ba. Nagpuyo ba kini diha sa tubangan sa Dios o nagpuyo ba kinay diha sa kasisidman o sa kangit-ngit sa sala? Ang atong Santo Niño, ang balaang Hesus, ang prinsipe sa kalibutan, nagpahinumdom kanako, balik sa ako. O ang iyang langit nung inahan, si Santa Maria, kanunay nagtabang nagpahinumdom kanato, nga dili nato kalimtan ang mga maayong butang nga atong nabalaan diya sa atong pagkabata hangtod nga kita nanaay mga edad na. O diya kini nga atong santos nga misa, makimaluoy kita sa Dios nga kung ang Ginoo kanunay naminaw kanato, ang pangutana nagbuhat pabud kita sa atong bahin kumo nga iyang mga anak. Señor Santo Niño, kaluy-i kami.